Guys, ani nga video akong i-share sa inyo kung saan na to pag-change ang atong Wi-Fi rates sa Wi-Fi system piso Wi-Fi bundle. Ang step 1 guys is dapat connected ta sa ato ang Wi-Fi bundle. So nakahulog ta dapat. Okay, so in our case nakahulog na ta, connected na pud ang marka sa ato ang connection. So once nga na-connected na ka, ani ka diri sa ato ang browser, i-type na to ang 10.0.0.254/admin. Okay, so pangutan kung ang nag-build niya guys, dapat pautan-on ninyo sa iyang URL o sa IP address niya para ma-access na to ang imuhang dashboard. Okay, so once nga matag si imuha, imo na siyang sudlon. Okay, mo na siya sulod, mo na iyang dashboard niya. Dayon pangayo sa login details para makasulod ka sa imuhang dashboard. So ang ato ang kanani is operator, ang username operator, dayon password, dayon login. Okay, once nga makasulod na ka guys, mo na siya dagway. So promo rates, dili ka mag-control. So sa 1 peso, pilay mo yung gusto, 10 minutes, o pwede ra pud 10 minutes. Butahan pa din pwede ka magbutang og validity period. Sa imong 10 minutes is valid only for up to 20 minutes. So mabot sa 20 minutes expire na pud, murag load ba. So sa 1 peso, pila may imong gusto sa 1 peso, 2 hours pwede. So ilistan mo siya diha 2 hours, dayon dere 5 peso, pila ka minutes ang 2 hours. So it's 120 minutes. So ang validity period pwede mo siya dungagan o imo na to siya og kuan pila ka hours, 60 matutog 300 ni kuan 60 buta to og 600. Okay, 600 is that's kuan 10 hours ang validity period. Buta lang na to ni siya kuan 999 wala siya 999. Dayon sa imuhang 10 peso gusto ka 5 hours, pwede pa din siya imong 5 hours. Buta imo gining ilisan diri guys kay para makit-an sa customer. Dayon pila man ang 5 hours, 6 times 5 60 times 5 so 300. So 300 ang 5 hours, 300 minutes ang 5 hours. Okay, so pila may imong kandre, buta dre 999 ragyapon para iyang validity period. Okay, dayon sa 50 pesos pwede nagwala ang katuran dito ra sila mag-igo sa 10 og 5. Sa 100 pwede ra po nagwala, i-delete lang nimo paghuman plastar na peso 5 G's and save. Okay, muna na siya. Dayon check na to. Wi-Fi rates. Okay, nara 1 peso, 10 minutes, validity period kay kuan 6 days and 22 hours. 5 peso 2 hours, 10 peso 5 hours. So, muna siya. So ginanaon na to pag change ang ato ang Wi-Fi rates sa Wi-Fi bundle system. Okay, thank you and bye.